morning mga partner. Happy Monday morning na po. Panibagong adlaw mga partner. Ayan, si Mami busy kayo. Panglimpyo sa mga abog-abog diri. Ang iring po namo nang limpyo po siya ang kaugalingon. Mana kag panglimpyo? Sinyali. So mga kapartner, God is good all the time. And all the time God is good. Good morning. Karong adlaw partner same as usual. Wala punta sa opisina sa GMC Realty, ang atong pinakamamahal na opisina. Ato na punta mga kapartner kay daghan tagbuhaton nga mga activity ingana magid mga partner, pag-grow sa atong company kinahanglan na focus pag-guide sa atong mga ka-partners para mo-grow po sila, maka-sales sila. Basta unyang adlaw, unyang hapuna mga ka-partner, tanawa ang among mga buhaton ngadto sa atong opisina sa GMC. So karon mga ligo nami, buto lang ko gamay sudan while nag-coffee-coffee ta. Hindi ko makita ninyo ulit. Iring lovers maguni sila mga partner. Asa ubang iring na padra, ubang iring Yo, dire yun na ni mo ipatuhon mo lubot sa kuha. Okay, mama mantaka. Ako yung anak. Diba? Pabligo na tata. Nuni bagi on. Nule. Ligo na mo. Alright. Sige, mag-prepare sa mga ka-partner. So mga ka-partner, ready namin muadto sa opisina and karon siguro morning partner, nag-chat man good si Ma'am Diday sa kato akong business nga First Vita Plus. Kung pansinin niyo mga akong mga other vlog, doon naman ko yung mga ginagmay nga blessing nga gihatag sa atong Ginoo. So na ako'y check karon mga ka-partner nga kuhaon dito sa First Vita Plus sa Coralis. So akong kuhaon unya kay may na lang pandugang sa mga bayron nun kada buwan mga ka-partner nga ni naman gyud tay mga gihabol nga mga payables. So wala ko ga-expect nga doon na day grasya nga nisulod. So siguro akong kuhaon unya para doon na pud tay bayad sa ato mga accountabilities. So while waiting ni Mrs. adjot lang, proceed na po mi dito sa GMC office. Ayan mga ka-partner, strive hard, kaya, think positive always. So daghan tag mga inquiry, daghan ko mga inquiry sa kining katong post na ako nga loti somewhere diri sa kuan Balulang. So hope nga mga pila ka adlaw niini sa atong pagposting do natay makuha nga kuan valued client nga makuha gyud. Baka tabang kanila nga maka-acquire silang property mga ka-partner. Ayan mga ka-partner, strive hard. Pogi lang ta sa kanunay, ayaw pawalang paglaom. Beside nga dunay pandemya karon, maningkamot ta uban sa pag-ampo sa atong labaw nga makagap. Tips na ako mga partner, ayaw mo focus sa mga problema, ayaw mo focus sa mga unsay panghitabo karon, focus mo sa solusyon. Kaya ang Ginoo gabantay ka nato, gahatag siya o knowledge, gahatag siya opportunity nga makalingkawas ta, so dili ta magpadala, ha? So yan. Tara mga ka-partner.
Ayan, legit na gid siya nga agent. Yeah. Then, congratulations ni Sir. Sir, bayaran mo na karagan. Yes, sir. Okay. Mana kami? Meron na itong iniwan. Dire lang sa table, sir. Kang ma'am. Asa ka connected sa mga karon? Wala pa kayo wagon. Sa pulang kailan, sir. Kailan pa rin mo. Extra na yun. Sir, build your career in reality, sir. Build your career. Yes. You never know. When again, everything happens for a reason. Diba? It may be how many days ago lang nakakatubod mo na yun. Mga to sa top partner sa Vita Plus. Kay magkuha ta sa blessing. Checking atong income para pang survive ni mga kapartner. Kuyogi ko mga kapartner. May na lang po ni partner para pang lakutay ba. Partners, nanata diri sa First Vita Plus, medyo taw-taw na yung wala kare kay gumikan sa atong business sa realty. So paano na nato ang checking. Good morning. Long time no see. Long time no see. Partner. Sabi partner. Musta? Muna akong gwapo nga partner. Oh. Ako na kay subscriber bay. Ang tawag sana ka? Sila pa. Sila pa. Ha? Wala pa. Yun na lang ang viewers. What's our? Nag-LS ka? Wala. Ano saan na mag Yan lang kayo. Mag-unbox naman ko 10 minutes. Unbox? Sige, sige. Gitar ba? Nana ka? Nagpalit na ka? Ha? Nagpalit na ka? Wala pa. Wala pa na baligya. Ay. Wala gito, pamsi to. Mo na gito yung price? Sige, tama. Laban nga. Junior. Kuan din ako, sindi daw ko ato ka partner sa kuan picture. Ha? Picture ba kato yung mga kuan? Hindi ko tabangan din market ato. Ha? Junior na. Sige, sige. Ayan mga mga to. Okay. So mga ka-partner na ay guitar si Sir Kevin nga ibaligya. So ako nang tabangan og market sa online para mahalin. So medyo mingaw ang opisina karon sa Cagayan de Oro sa Vita Plus kay gumikan partner sa kuan panahon. MCQ man god, so dili kay basta-basta kalakaw ang mga tao karon. Ma'am Diday, kumusta Ma'am Diday? Still fighting? Yan. So, same as usual, magpotocopy ta partner sa ID para sure good niya. Yan ha. Mani ako Mani akong pinaka-power nga partner sa Vita Plus. Steel ko niya po ni. Huwag yung cheque. Bada? Huwag sa ni bada? Apple. Ang apple? Ano pa yung apple? Yo, karo pag ako cheque. Hindi na kayo. Ako ano yung mga ID dito? Sige na. Siapon dyan. Oh, amazing oh, naka-check ko. Zawa na ko yung out. Salamat sa punta sa Ginoo mga ka-partner. So mga ka-partner, ako lang i-share gamay to inspire other nga isang pandemic. Yan, nabasa mga ka-partner.
My name, dayon. Mga itong ginagmay nga blessing. Ano sa mo pangayo mga kapartner, ato ni ibayad sa utang. So salamat sa Ginoo mga kapartner. Natay gamay nga grasya gikan sa kahitasan. Maski wala gyud kita ga workout sa Vita Plus pero gitagaan ta niya og blessing. So praise the Lord. Ako ni Pelisdan o kuan listing. Listing dalam dan ni. Sige ba. Milon man. Nakadya. Landa may ganan sa kong anak ko. Ikaw may bahala pa ilis eh. Active ta. Ha? Api. Wala man. Wala kape ma'am na? Ay kape. Pero na tayo secure. Ikaw na ilis ani. Kung na tayo. Kanan. Kalandan na po. Milon manggod, di na ako na. Kape mo ha, kusog ayo. Kape ang kusog mo ha. Oh. Nakadandan dala. Oo. Okay. Okay ra. Ikaw. Okay. Every naman ko kuan partner check na ay kanang stab coupon so pag ilisan siya product siya. So isa ka box pang kuan pang konsumo mga ka-partner. So kuan ko ni partner Joseph oh. Butang gini akong ka-partner. Akong gi pailisan oh. Kuan kay mintras wa kay product. Thank you so much ka-partner. Ayan. Nakay kuan YouTube channel. Wala pa. Pagbuhat po na. Kay tabangan ka na mo ni partner Kevin. Ayan mga ka-partner, nahuman na tao kuha o cheque. Thank you Ma'am Diday. Sunod na ko bawi Ma'am Diday ha. Ano pa mo? Si partner Kevin og si Paisa. Partner Joseph. The power of First Vita Plus. Ayan mga ka-partner. Partner Kevin, don't forget to subscribe yung channel Kevin Kultura sa iyahang guitar. Oh. Si Ma'am Diday sa iyahang future mukbang kuan. Mangmukbang ka, Ma'am? Kailan sir? Gasto mo ng mukbang, Ma'am. Lagi. Palit pa kay mga pagkaon. Ano ang SK yung buhay tapang? Buita pang kaon kay garang wati, kaon ok. Viral eh million. Dili buita pang tawag si Muha, Ma'am. Saman, girl tapang. Go! May katapat na si Boy Tapang. Girl Tapang. Tao na ikagkuhan, Ma'am. Pero karon wala naman sa exotic. Wala naman yung pagkaon. Ganun mga challenge sa pagkaon. Mga halang, anak. Wala sa ikaw exotic. Kagignan sa doktor. Basig makuhan siya. Paano? Talagsa lang. So mga ka-partner, mabalik na ta sa opisina kay napatay buhaton ditong kuan, magbuhat kog mga ID po sa mga business partner nga nag-join last time. Shout out sa mga viewers. Init kayo mga ka-partner. Mo ni akong ginabuhat sa unang mag-deliver kog mga product sa Vita Plus. Pailis tao katong cheque ganyan sa Vita Plus atong ipailisan diri ni ma'am ni nanay diri ko pailis 3,356. 33 ra na. Oh, 33 na bawas. Salamat ma'am. Thanks God. Nailisan na ang atong cheque. Kasi data sa opisina mga ka-partner. So yan mga ka-partner. Nata diri sa opisina. Hi everyone! Hi everything. Usay pa mo ma'am para matabangan ka ma'am.
Sa imong YouTube channel. Hi mga kamongs! Welcome sa mga full-timers from Jepsi Realty. Sa nga sa imong channel. Mga kamongs. Dimples Vlog. Ah. Okay, mag-start na mo guys. Support ni Kuan ni Ma'am Like and Dimple sa iyang vlog. subscribe. Dimple vlog mga ka-partner, supportahan nato mga ka-partner. Yan. Yay! Ako ibuta kang iyang kuan no, iyang sa ibabaw kanimo ni sa mga ka-partner. Yeah, Dimples Vlog. Pagpintas dog stamp Thank you. pagkanan lang sa Tulong pa ba Dali, sa subscribe subscriber? sa kay pag ato na lang sa subsequent registration kay Karon mga ka-partner is magbuhat siguro tag ID sa atong mga bago nakagraduate nga mga ka-partner diri sa GMC atong buhatan ng ID karon. Di ko gilmam din ang kinahanglan mo. Hi Muna guys! mga sudan sa mga ahente. Kabalo man ang charge na, kabalo man. Hi mga ka-full-timers! Kaunta dito sa Jepsi. Oo, ina na si Pusok, ma'am. Richard sa Kinilaw, pusok. Baro na siya na. Ilaw na. Sige ma'am, sige ma'am. Mag-negotiate pa ko sa buyer ha. Yan lang. Okay, okay. Sa imo ma. Di man ba? Sabi mo mo. Ma'am. Ma'am. Kau na kay gulay ma'am? YouTube sir. Kau na kay gutan? Ay, oo. Oh, Pati lang ang nakakuan sir. Luto sa Lucano. Kami kayo ko Diba? Ingani mi diri mga partner. Ilang to? Bating bating. Sige. Oo. Dito na, may bawa, ito na pala yung presyo na, kaya ito na, bibiling yung presyo na. Hey, Congressman! Sa ako naman lang, ipiligyan na. Congressman! Kaunta ba? Ay, walang mayor. Pagkaroon na, Birthday niya!